Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Hindi kita sa urang adlaw sa akong aso ninyo. Matay tag sa uning asuya mga higalang nga sinuwat ni Kuya Jay Badayos kining aso nga naguluhan. Igat nga lungon. Oy, forbida no, igat ko nga lungon. Asa nga kitang igat nga lungon mga bata mga kama. Bueno, niya usab ang unang adlaw nga sinuwat ni Kuya Jay Badayos nga naguluhan. Igat nga lungon. Forbida no. Ani mga bata mga kasama dila ta maglangay. Niya ako sa akong unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Unsa? Muadto na sad mo sa Pikas Barrio karong gabi aron magdisko. Oy, nay, kami magduhagyapon siguro na ang magkuyog. Ay, naunsa naman taon mo, oy. Madugay ng pagsigin niyo disko, no? Moborot gid ang inyong tiyan. Mapaangkan mo dili oras. Uy, si Bakot ang kada nay, uy. Bisa taon may magpataka lang tan og laki sa suok, uy. Bisa mahilig mi og disco, pero among giampingan ang among kaputli, nay. Ayaw na lang taan ang istorya halita. Maampingan pa kaha na kung guroyo na muglaki sa mingaw nga napit. Unya makagusto mo laki nga muguroy sa ninyo. Ay na lang taan ang istoryahang mag-amping kas kaputli kay agi ko na oy. Ay, basta kay salig lang gid nako, nay. Wala gid utang mahitabo namo ni Gauro na lagi. Nay, adto na ko sa Gauro na. Ako siyang paybawon nga dunay disco rong gabi sa Pikas Barrio. Bye, nay. Ay, pastilan ni mga bata. Mas malipay pa ko kung magminyo na lang ning duha aron mapundo ni silas bay. Maayon tawag na aron sa ila si Gauro na ito. Para ako siyang ingnon nga magdisco mi karong gabi sa Pikas Barrio. Davita! Day! Sino na ba? Ang imong idagaw! Sino na, Davita? Siguro na ko nung. Kaya naunsa magkaday si Gauro na? Ha? Si Gauro na namatay? Ang lagi, Day. Dapat tayo mo igagaw. Karoon pa lang doon. Mambitaw ka nagdali kong dagan pa doon sa inyo. Ug, maayo, Day. Nagkasugat ha. Ang lagi doon ko. Sa mga namatyan, oy! Urom. Natugo no iya. Wala magamata. Tarong ba na, Pablo? Tinuod lagi. Di taon ka kumidyahan ng ingon ana. Uy, sige. Aron mo tuo ka na ako no. Sige ikaw. Adto sa ina. To ay daghang tao dito ay. Dagkaw dayon. Kaya ako sa katuo si Bay Unyot. Akong bahibawon uy. Ibong rin magkaya na si Bay Unyot ni Runa. Sige, di ako na, David. Si Gauro na namatay. Kay giurom. Magdali ko. Matuko sila Gauro na. Kaluwi sa taos akong ikagawoy. Namatay na dahil siya. Pagkabata pa taon niya nga namatay, uy. Ginoo ko, di ko makadawat ni Ine. Di ko madawat ang imong kamatayon ron na. Magkamata pa ni mong namatay. Tiya sa rin. Lita, si Runa. Si Runa! Oh, usa? Si Roland namatay? Oh, lagi Bay Unyot. Uy! Namatay ang babae nga ingon na ibgan. Pagtarong ko niya bay Pablo. Ayaw ko paginangkaw istorya ko. Ay naong sabi at taon sa kaway. Tinuod lagi. O garo makatuog kasi na. Adto na sa ila. Kay to ay daghang nga tao ron dito. Hala, uy! Namatay ang babae nga akong naibgan pag-ayo. O, saan mo kanina namatyan bay, ha? Urom, natug ko na ba? Nyawa na magkamata. Ha? Muwato ko sa ila, bay Pablo. Mutalaw ko sa kaya ni Dayron na. Sige tara, kuyog na. Tara Bay Unyot. Unsa may plano mo, tiya? Imong ipaimbal sa ang lawas ni Gauro na, ha? Di ko siya ipaambal sa mar. Kay sa buhi pa siya. Nanugon siya nga kung pananglit ko no mamatay siya. Ipalubong siya nga dili mabalsamar. Taon sa ti Gauro na, uy. Manis ko man ang tamirong gabi, eh. Namatay maluol siya. Gusto. Karon pa ko mahinomdom siyang gisulti. Magsige na siya og sulti nako. Nga kanunay ko nun niyang madamkuhan sila si lolo ug lola niya. Gusto ko nun siya nga kuhaon na siyang lolo ug lola. Wala ko mauna, tiya. Wa mamatay si Rona, tiya.
May gawas lang tingani ang iyang kag sa iyang lawas ug bikuyog sa among mga apuhan. Unsa? Nga sa ato pa, wala ni mamatay si Runa. Buhi na ang akong anak. Buhi si Runa. Okay, kining ako tiya, pamasin lang sa niya, ha? Mas maayo nga dili ka ipaibal sa marang iyang lawas. Kay kung mahiwa na og hait kung sino ang iyang tiyan, mamatay na gyud noon siya sa dayon. Si mama nimo, adto may bawas siya sa nahitabo ni Runa. Sige nalita. Oo, tiya. Sige, arion ko ng akong nanay, ha? Aron mahibaw siya. Doon lang tas bahay lang, Runa. Oh, doon lang kita. Uy! Hala! Nagkatong tao na! Nagtapok siyang bay! Kada kay tinuod namatay si Runa. Giuron lagi siya. Oh. Natug. Yawa na magkamatag balik. Dayunan noon. Ida, uy! Namatay taon siya nga. Wala ko maligahis kung kugma. Ako bay, mintas buhi pa na silita, no? Ako yan as daygan sa akong gibati, bay. May pa. Di ko gusto mamatay siya nga di na ako madigaha sa akong gugma. Uy, unsa? Si Rona namatay. Uy, Ginoo ko. Kano sa ba nahitabo hangan namatay siya? Karon lang gid nay. Uy, Ginoo ko in town. Pagkabata pang Rona. Usa ba iyang namatian, ha? Orom. Natuwa ko niya wala magkamatagbalik. Ginoo ko. Tanalita, kuyugi ko. Muadto ko sa bahay nilang Manang Saring. Gusto ko mutanaw sa haya ni Rona ang akong pag-umangkon. Pastilan, Ginoo ko in taon, oy. Kabata pang Rona nga namatay. Unsa? Ingon ni Ana ang gisulti ni Ronas, buhi pa siya. Oh, Malta. Kanunay ko no siyang damguhon nilang papa o mama. Gusto ko no siyang nanon siyang mga apuhan. Ay, kana manggong imong anak, mooy duol sa dughan nilang mama o papa. Kung asa sila sa mama o papa, buhi pa sila. Kana, magyusro na ang kanunay nilang danon. Mao nga nagduok ko nay Malta. Nga wa mamatay si Rona. May gawas lang tingalang iyang kag ug bikuyog og kadiyot nilang lulo ug lula. Ay, wa ko'y pagtuo nga buhi pa siya. Kana kay, migawas ang iyang kag sa iyang lawas, ang nagpasabot lang nga patay na iyang lawas. Usa, dili na siya mabuhi pa. Mao ba nay? Ulit sukad na tiguang na lang ko. Wa pa ko makadungog og tabi. Nga doon na ay namatay nga nabuhi pagbalik. Mong, dawaton ta na lang nga patay na si Runa. Kaluoy sa akong anak. Kabata pa niya. Mangitatagin sa magkamaong mubuhat og lungon. Ay, tay kwartang ikapalit og lungon. Mao mapabuhat na lang ta kung kisay magkamaong mubuhat. Ako. Ako na ibot og lungon para ni Runa. Magkamao magkumubuhat. Kay panday man ko. Abitaw, panday ni Sbay Pablo. Nga, ang magamit lang itong problema ini para buhat ng lungon, magamit Ay, ba? pa may baga ng mga plywood sa amo ba? Ako itong gamiton. Himuon ko itong lungon. Okay. Ako na bahala sa lungon ni Runa. Magbuhat ko karnayon. Salamat dong Pablo ha. Nakahimo ka dayog lungod sa Ay, akong may sapayanan. Kisam tayo magtinabang. Kita rin mga silingan. Salamat ha, Pablo. Tungod ka lang ni mo. Ibuhat o kinilita. Uy, noon sa kaman niya, uy. Kadiyat ha, kay magkuha ko og pan o kape. Ako yung panghatag sa Nagilar. Excuse me. Sige, parayan lang, darling. Ha? Ngano ko to na darling ang kunin mo, Pablo? Di pa man tauyap. Kapoy ni mo. Saring, ni anang mananabtan. Ni ana sila. Ay, sige, dari mo. Lingkod mo diri at tubangan sa lungon ni Runa. Ang lungon ni Runa! Labi ang lungon! Unsa ko na? Aloy, minatay! Nibangon! Tagal! Anong inyo ka kagiso diri sa lungan? Buhay lang ko! Wala ko mamatay! Ay! Buhi ka! May bangon kas gisudlan mong lungon! Day, Runa! Day, padayon na lang si mong panaw, Day. Ayaw ka balaga kay kanunay na mong iampo nga malagit ang imong kag. Bitaw na Runa. Ako day, kung sa dako na kong gugma ni Lita. Ako ginagbuhat ni Muglungon. Ako sa day Runa. Kung doon naman kay mga utang day, gawa ni mo mabayli day, ako'y bayad! Ako bayad na day, kay bisan patay ka na, ibugi ko ni mo. Walang ko makapanguyab ni mo sa buhi pa ka.
Kay nagpaabot man kung ikay manguyab nako. Sa? Sa na mong ipanulti diha unyot, oy? Ako'y manguyab nimo, niya pagka diha. Ako may babae, niya ako'y manguyab. Mao man kung manguyab nimo day. Mao nga nagpaabot lang kung ikay manguyab. Nanaunsa na ni, oy? Papareha kay bis bay onyot dahil na. Ako sad nagpaabot lang po kung dalita ba manguyab na ko. Na, panguyabin lang naong ni mo, uy. Di gidoon ko, bahala ka. Ha? Nak, ay na lang pagbalik-balik pa sa kalibutan sa mga buhi. Nak, masuko nimo ang Diyos. Sige na, balik sa lungon o padayon sa imong pagkamatay. Sige na, nakamatay na. Ay, buhi lagi ko! Ah, Sikapa ko ninyo! Sikapa ko ninyo! ay, lang may hadlok ka na. Onyot! Hadlok ka na ba na? Ayaw mo tutugin! Ayaw pagdagan, oy! Mahal magkako nimo! Balik diri, Onyot! Nak, Naroon na pag umangkon ko, ayaw taon may hadlok ka, day. Uy, mahadlok ra bagyong kong minatay, day. Taas ako na eh. Bisag mahal ako si Lita pero mahadlok taon kong minatay uy. hasta ko nak. Mahadlok kay kog minatay nak. Uy, sige na, balik na kao. Balik nagsuds lungon, day. Uy, lagi in taon ko, uy! Bibi, araw mo to umong buhi ko. Huton ta mo tanan sa pagkako! Day. Day, yabata! Ayaw mo pagdagan, oy! Balik mo diri! Day. Uy, lagi in taon ko, uy! Day, ako binagbuhat sa imong lungon, day. Tungog kay ibog, kay Kulita. Busa, patuon ako, ha? Balik nagsuot sa lungon, day. Sige na, day. Bitaw gaw, kung patay ka naman nga mibalik, padayon na lang sa imong panaw. Unsaon naman nga dinira manggit ko to bagi mo kinabuhi gaw. Uy, lagi in taon ko, gawoy! Ngayon, dili man kunyutuan! Pero mo to ka, mabuhi ko! Gakson ko lang sa Pablo, ha? Dali, Ayaw! Pablo, balik rin! Pablo! Uy, agoy ako na lang usang habilin ini gaw. Ako gaw, agaw mangitan no. Mahadlok ba yagit ko binatay gaw. Hadlok man gani si Tia Sari nga imong inahan. Ako pa ka gaw. Ay, buhi lagi taong ko, Gaulita, uy! Kuan, nahitabo, may gawas lang ang akong kahag sa akong lawas. Kay may uban ko nilang lulog-lula. Sa migawas at imong kag sa imong lawas kay may uban nilang lolo ug lula. O na, gaw, buhi taon ko, uy! Bi ko no bi, bahi ka pa kung gamay sa imong panit bi. Ay nalang paghikap, dakson ta na lang ka. Nya, oh. Buhi tuod to. Bi ko no bi. Nga no kuno gaw. Kanang kuan ba? Simuto na kung imong baba bi kun dili mao patay. Nga dayon ba? Nga, Paho ang inunan oy. Oo, kay nun una may akong sudan dihang nikaong ko gayon ng adlawan. Okay na. Bituon ako nga puhi ka. Awa ka mamatay. Ay, tana sa sala na. Pagsulti tagtarong tanagaw. Haka. Agoy. Nabilan akong sinilas. Pagdinagan da. May gani ka kay. Nakadaman ka sa usan nimo ka chinilas. Okay. Ako gid kay. Nabuwag gid sa kong tiilang duha na kong chinilas. Ay pandol-pandol man kong dinagan. Tabi ada sukad. Karon ko makakitag karag personal gid ba. Nga naay minatay nga mibangon sa gisudban niyang lungon. Hasta ko ay. Akala ba sa ko kakita og patay nga mibangon? Pero nyot, maano ka imo suruna. Naigugma ka maghadiya. Awo no. Unya nga nung hadlok man kanyabi. Ha? Limot wala. Oo, lagi. Mahal na ko siya sa buhi pa siya. Unya kay patay naman na siya. Nga mibangon. Iyap lang unya kong tukon. Oo, di ba? Iya kong paakon, ang akong liog, yung paakon, lumahimo niya kong zombis. Tingano mahimo ba kag zombis? Wah, mura na ikag katong drama nga patayng buhi. Oh, kato. Katong kaagi ni Doktora Samantha ug sa iyang daddy Luke. Oo. Ay, isko try. Basta kayo madlo kong patay. Naku, sarang makaroon taon sila sa ilang runa, no? Nakita man to nako sila si sinang Malta ug nang Saringa nanagan tuwa sa paingon sa bahay ni nang Malta. Ato na. Ato na to sila na. Sige, tara, bay unyot. Ganang nga itabo man ni sa akong anak. Ganang nakundinar man ang iyang kanak, Malta. Kinahanglan nga mo biya na yun si Rona sa patay niyang lawas ngayang gisudlan. Sari. Kay mag-anam-anam unya og kadugta ang iyang lawas. Ang lawas ni Rona niya maglakaw unya si Rona nga bahong patay. Oo, sa may atong buhaton ha. Oo, sa man Malta.
Uy, hala! Silita! Silita, ang akong anak ba, Saring? Tuwa Oh. ba baya to dito uban ni Rona, atong gibiyaan? Uy, basin og iyan atong gipatay, Silita! Oy, di sa tingali mahitabo nga patyo ni Rona Silita. Oy, iya ko tong igagaw. Suod sila nga pagkaigagaw. Uy, pero, oy, Saring, ang patay, dili na maguna-una og kinsa ang iyang ikatubang. Pati lang ginoo ko, Silita, basin patay na karon ng akong anak. Kun mao. Hala, sige, balik ka dito kaw. Adto Silita nga tuwa sa tupad ni Rona. Dili ko, ay, dili ko, kay bahadlok ko. Tingali, nakadaga na tingali to, Silita ko, oy. Ay, kabuang sa niya, no, kung magpatara lang siya, no. Mao gyud, nakadaga na to oy. Og tuwa to mo dangop sabay sa atong mga silingan. Malta, sa may buhaton ko. Aron mo padayon na siyang panaw sa laing kalibutan ng kalag sa akong anak. Ha? Bueno, hapit naman mo buntag. Pabuton ta na lang ang musidlak ang adlaw. Magkuyog ta. Moadto ta sa simbahan ning atong lungsod. Magpatabang tagpari ini nahitabo karon ni Rona. Husto. Pari tuod ang makatabang aron mahunong ang pagkundinar sa kalag sa akong anak. Pari day tuod Malta. Di ay ba, Corona? Idaka og layo kanilang lolo ug lola? O kaw. Unya, namungas lolo nga. Dili na lang kunya pabalikon sa akong lawas. Motong nilugnod ko, dagan ko. Ug gibalik ko sa among bay. Ug mo na lang ko nakita ang akong lawas gisud na sa lungon ug inyong gibilaran. Moto nga, misud ko sa akong lawas umibangon. Uy. Nalimpaw tayo akong balibo na gipanulti ni mo, Corona, uy. Busa kaw, sa tanan, ikaw ramay nituon ako nga puhi ko. Pagkikita nila ni Nanay Saring o ni Tia Malta. Kaya kasiguro ko, nga tuaron sila sa nanay sa inyo. Ikay pasabot nila sa tanan, nga dako lagi kong buhi in town. Ug kanang lungon diha sa may salagaw, palihog ko niya kong hipos anak gaw ha. Sus, ginoo ko, di taong ko, uy, mahadlok kog lungon. Mahadlok pang gani ko mo gawas sa imong kwarto kay nailungon sa sala nga ako makita. Nadali sa kuwi na, labaw pa kumahadlok og lungon. Dali-dali mangi ko barog pagsuod ko ug balik sa akong lawas kay mahadlok og lungon. Aw, mao. Paabuton ta lang nga dunay mga tawo nga moanhi aron mo ay hipos sa lungon. Kay di ko mo gawas din sa imong kwarto kung naa pa ng lungon. Mahadlok ko og lungon, Corona. Ano, hapit naman sa bubuntag. Nga sige, ani lang tasud sa ako ang kwarto gawlita. Kung magpakita pa gani na ako og balik sa akong damgo sila si Lulog Lula, dili na jud ko mukuyog nila. Kay kuyaw kung dadong ko nila og layo gyud kaayo. Nya dili na ko maabtan ang akong lawas. Nya masudag balik sa lungon. Nya, ilan na niya malubong. Nako, nahitabo pa nga nalubong ang imong lawas pagbalik. Ana, wa na gyud kay paingnan. Maahata na lang gyud kamatay kay wa na kay lawas si pasudlan. Ay, wa pa taong ko makatilaw og langit. Gaw, uy, busa dili pa ko gusto nga mamatay. Dili pa gawlita. Dugay basang ni buntat oy. Para makaadto na dayon tas pari sa simbahan sa lungsod. Dabi tao, oy, gusto kong matuog pero di man ko makatuog. Hasta ko, Malta. Ay, kamura ba, God? Hasta po ko eh. Di ko makatuog. Wah, kamu rin ay. Asa ko? Oo, kita tanan. Ay, Pablo, unyot. Oh, Nganong ni aman sad mo lahos din ni sa bahay ni Malta. ah, Pauli mo sa inyo Ay, kuno. kuha ka lang, mamahadlok mo kung muuli nga. Ako lang usa nang basin masugatan ako minatay. Ibugay ko kung Rona ba, ibugay ko niya. Pero patay mo na siya, God. Mahadlok mo kung patay. Nga no, mahadlo ka man og minatay, nga nainaw ni mo unyot, mura naman sang minatay. Kapaita, istorya. Grabe naman sa magkasultihan. Nanaala, sige. Dinhi lang mo sabay. Magpaabot nga mo sila kang adlaw kay mga tot mi sa simbahan. Makikita mi og pare. kuyo ko nan. Mutabang kong kumbensir sa pare. Aron mo ani. Ay, dili naman na mistil pagkumbensihon ang pare kay ilam ng trabaho, ilam ng obligasyon, ang pagpahiluna sa kaganahi sa laag, o ang akong pagmangkon, patay na siya. Busa kinahanglan nga mubiya na siya dinis kalibutan sa mga bohe. Asa slita nag. Ay kasiguro kong patay na sa siya. Oy. Ah. Klaro kayong gipaat na liog at ulita turo na ron. O patay na slita. Kinahanglan dilisan magkundinar ang kag nilita. Oy. Ing ano pasyon man yun imong akong anak? Ah, Ikaw na lang kay kamatay og imo diha, Pablo. oh, istorya na magkaning ako nang wa mo guna siya din higod. Nahabilin man siya dito sa nimutangan sa minatay nga ni Rona ba katong minatay nga gibangon. Nakadagan to slita, oy. Ug tuara siya midagop sa bahay sa atong silingan. Bohe ang akong anak. Bohe, silita.
Ay, buntag na gid Lita. Hayag na sa gawas. Nay, oh, akong giablihan ang bintana sa akong kwarto. Milusot na ang kainit sa adlaw dinhi sa akong kwarto. Gaw, buntag naman pero wa may mga tao nga may ani sa inyo. Hasas nanay nimo wa mo anhi. Mahadlok na tingali sa mo pagkita nimo. Ay, nainas ang nanay, uy. Iya kong anak, unya mahadlok siya nako. Natanagaw, mugawas na din sa akong kwarto. Bahala nagnailungon nga atong makita sa sala ni gawas na to. Gaw, maayo ka ha. Lawi, bida ka ni, uy. Mahadlok na ba kog lungon, uy. Kada lang doon ay mamatay, di man gani ko mutan og minatay. Kay mahadlok ko muduol og lungon. Mas mahadlok ako sa lungon kaysa minatay. Mugawas na lang kita. Ako yung nagawasan niya, sunod na ako. Ha? Tanagaw. Sige, sige. Sunod ko nimo. Magunit ko sa imong sayal. Ni ana ta tungod sa pultahan sa akong kwarto. Karon, ablihan na ako ang pultahan gaw ha. Kini. Abli na gaw. Ay na. Narang lungon gaw. Lo, gaw. Miliw kang lungon. Ha? Lo, misayo ang lungon gaw ro na. Unsa? Amo ka man gaw uy. Unsay miliw uy ug misayaw ba? Nga nag-urong raman ng lungon niya siya na mo taman. Pagkurtin na tong ako uy. Pawa sa kulba pag kuyawan na magkukutiri. Baday. Pero uy, may sa pagkapintal ang lungunda. Doon na pa drawing nga flower. Si Pablo ba'y nagbuhat anang lungon ni Mugaw? Unya, siya na siya nagpintal o nagdrawing ana. Ay, mao ba? Wala ka, igat biyag puro mas lungon, uy. Igat yun! Liwat sa minatay nga gisudi ha. Hindi. Gigutom naman ko ka, uy. Tanas kusina gaw na, nung kabta, gutom ko. Tana na, gigutom sad ko. Tana sa kusina. Ay, doon na lang yung tas sa simbahan. Moderitso na lang tas kumbinto, Malta. Kay inding orasa, naara sa kumbinto ang pare. Kaara gina ko eh. Labi na kay katuog. Asta ko, katugon kay ko. Ay, doon na lang yun ta. Mulahos na lang tas kumbinto. Mauba, ingon ni Ana ang nahitabo. O, Padre Iking. Busa, tabangi taon midre. Aron di naman kondinar ang kalag sa akong anak. Eh, ako sadre, nabalak ka sa gusto akong anak, Padre. Kay pagpanagan ko na mo, Padre King, human may gawas ang minatay sa lungon. Eh, nabilin mo dito nga akong anak nga si Lita, nga igagaw sa minatay. Wa pa day kang retired, re? Kuan, muna yung hadlukan ron. Laro na kayong patay na sa Roslita, eh. Ibog rin bagay ko itong Lita. Ako sadre. Ibog kay Kunrona. Sa buhay pa siya. So, namatay lang siya. Huwag ko makaingon. Bueno, yan na sa akong kabutang. Dako kasudanan, kapuno sa holy water. Tana ka mo, at doon kami natay. Sige, tana ka mo. Busog na gid ko. Hasta ko. Karon nga busog na ta. Tanas gawas gaw. Ari na ta agi sa pultahan sa kusina. Pangitaon na to sila si Nanay Saring o nanay ni mo Malta. Atanan na. Pangitaon na to sila si Pablo ug Unyot. Kay sila atong pahipuso ng iyang gibuhat nga igat nga lungon. Nata na. Ari ta agi sa may pultahan sa kusina. Tana gaw. Dagan mo, lahat mo! Ang minatay ni si Luna! Ikaw sa bahay na nagdagan mo! Ikaw sa bahay na pinatay! Ikaw patay mi bangon sa lungon! Hoy! Oh, nagkikita na ako. Nanagan. Kay patay na kuno ko nga mibangon sa lungon. Mga silingan nga nung manatan man mo, boy. Sigaw ro na. Wa siya mamatay. Ayaw mo kahadlok sa kong ikakaw. Ayaw mo pang loya! Ayaw mo na! Ayaw mo ka na silita! Patayin sa mga silita! Sa mga Luna! Nahimot niya ang zumbis! Na, murag gidangat ini. Patay na sa puno ko ga. Ug nahimong kulotang mga zombies. Giahak na gini. Doon na lang ta sa among bahay, Dre Iking. Uy, hala! Hala, tanawan ninyo sa unahan. Nagdinagan ay man ang mga tao. Hala! Nga lumag ka na? Nga nagkagubot man ka na sila, no? Ang mga tao, no? Pasig dunay nag-away. Mao nga nagtuguliyang ang mga tao. Pero ay mo kadlok, di ako. Way makapahilabot na to nga mga bugoy. Pare, gud ko. Dagan! Ang patay na si Luna o si Lita! Gusto nga mo patay na to! Hala. Nahimot sa zumbis! Nalaosak ko na. Ayaw mo Mo sila sumbi. singgit. Nanggawas ko no ang patay nga si Runog Lita kay gusto mo patay ang tao. Nahimo ko no silang zumbis. Ay, ginoo ko! O sa ato pagpatay na sa di Islita?
Zombies na si Runa og iyang gipatakda ng akong anak. Hala. Di pa doon din si Rona o si Rita. Ay, sa itong bato ni ay! Malta! Hoy, Malta! Sarag! Pablo! Unyot! Ay mo panagaloy! Ay ko yung biyahe! Hala. Doon lang ang minatay! Tabang minatay! Tabang! Adriking! Hoy! Dili ka mo magkapatid ako. Isablig ko yung kining holy water. Ala, katugnaw. Sige, Padre Iking. Sige, ihurot ang sablig na mo ni Gaulita ng dani mong holy water. Sige, bahala mo mabasa mi. Kini pa. Nahulot ko ng sablig sa iyong lawas ang holy water. Oh, nabasa na mi. Pero wag yun mo muwaso. Wag maso yung lawas. Wag mo bati o kasakit. Kana tungod kay buhi ko. Buhi na sad siya, di pa day? Buhi man ko Padre in taon. Uy, wa man ko mamatay Padre Iking. Maujud, buhi man Mga buhi man di. Anak! Nak! Tinuod ba yun nga buhi ka, ha? Ay, lagi na. Uy, busay kahadlog na ko kay buhi. Lagi ko. Ikaw sad day Malta ay kahadlok na ako kay wa ko pati ni Runa sumas inyong gituhuan. Buhi ko, mga buhi ming duha dakong buhi. Mo gani. Buhi gid ay mong duha. Lita. Balik. Di mo patay. Ay, ayaw na naman pagkapilog. Tingog na Pablo. Unyot. Maujud. Kay mga binlod mo. Balik naman ay. Ay. Nga binlod mong dagko. Kananay saring. Mamauli ta. Ug Padre Iking. Kuyog una na mo sa bahay, Padre. Sige na, Padre Iking. Ingon di ay ni anang nahitabo ni Moro na. Migawas ang imong kalag sa imong lawas samtang natuog ka o mikuyog ka nilang lulog-lula ni mo. Mao ka na, nay. Daan na bitaw takang giingnan. Nga magsige pakita sila sa lulog-lula na ako. Mao to nga, misway lang ko guyog nila. Pero layo man kay ilang giatuan gud. Layo kay ilang gidad-an ako. Mao to nga ibalik na lang ko sa agi. Mo na lang akong naabdan nga gisoda ko ninyo sa lungon. Gisoda ninyo sa lungon ang akong lawas ug inyong gibilaran. Daan na bitaw ko, giingnan na tamong daan. Nga basin og mikawas lang ang kag ni Rona o mobalik ra. Mo to nga ni sugyot ko nga dili pa iba sa marang iyang lawas. Ay, salamat taon. Wa ka mamatay dahil na. Kung dadayunan pagkakamatay, maglipog yun ko. Unungan ta ka. Tama diya. Oh. Sige lang ka pamutbut unyot da. Sige lang kag ingon nga kagusto ka pero wag ka diga-diga. Sige ka lang padungog-dungog. Ang mauwaw man kung ingon kon. Ug ako no, ako ba ginagbuhat og lungon ni Dairuna? Tuod kay dako ang gugman akong dalita. Sabay na Pablo oy, nagpareha lamos unyot. Ah. Ako gani una niyang mamatay no, ako'y mamatay. Oh. Anya, di ka kaingon ako, kagunta ka. Ah. Kanang lungon nga gibuhat nimo, musud ko diha, musud akong kag ug naparuhon ta ka. Kaya sa taon na yun. Di naman dyan ko, di naman dyan ko mahadlok og lungon. Atag noon, hadlok ko. Nara sige. Magpasalamat ta sa Ginoo nga wa mauwahi pagbalik ug sud ang imong kag sa imong lawas Rona. Kay kung nahitabo pa nga nanubong na ang lawas mo pag-abot sa imong kag, di mo lagi magamit pang imong lawas. Ug hingpit na gyud nga moatubang sa Pedro. Nga kuyawa. Padre, mohang yun taon ninyo ba? Nga mukuyog ka na mo. Among hutdon sa pagsungko ang tanang tao din his among dapit, Dre. Among ipahibaw nga, dili patay ang akong anak nga mibalik, Dre ba? Di man gud ko gusto nga kadlo ka nilang among pamilya. Maluoy taon ka, Padre Iking. Sige, tara. Sungkuon pa ang tanang tao ni Napita. Kuyog ka na mo Rona. Ako yung paybaw sa tanan na ikaw na kong buhi o dili patay. Sige, tara ka mo. Ay, salamat in town. Kay mituon na gyud ang tanang tao nga dako kag yung buhi ron na. Ug nakatabang gyud og dako si Padre Iking sa pagpasabot sa mga tao. Unay. Ug kung magdam ko pagani ko nilang lulog-lula, unya ila kong dadon, na di kumuuban di na di kumuuban nila nay. Dili na gyud nay saring. Kana, mao nay buhata. Ay nagyud pag-uban nila ha. Pero kung mada ka man gyud nila pagbalik, paningkamuti lang gyud ay nga mabalik kag sud sa imong lawas. Kay mahitabo pa gani nga makita na ako nga di na maginhawang imong lawas. Paabuton ko naman lang sad nga mobalik ang imong kalag. O sige, anak na lang nay. Pero kung madagyon na ako ang pagbalibad nila, ay dili na jud kumuuban nila nay oy. Dili na jud. Kay basin dili na ko nila buhian o dili na ko mabalik sa kong lawas. Ha? Dili pa ko gusto nga matay nay oy. Dili pa nay saring. Kung ako pa'y ikaw, day, musimba ka kada Domingo. Aron di ka nahasulon pas kalag nilang lolo og lola nimo. Wa ka man sad ko'y simba-simbang anaka ka. Mao nga, dali karang maduos kalag nilang aning mamag papa.
Pero anong masige magduol-duol na ko ang ilang mga kalagnay? Wala may mutang ilang mga kag? O sabi kisigihan nilag balik din sa kalibutan sa mga buhi. Nya, ari ra ba sila maghasol na ko? Ay ambot lang ato nila. Kung unsay sa nila ilang nahimos Ginoo nga sila ra may nasayod sabyon. Basta, simba lang yun kada Domingo. Aron di na sila magpakita pa nimo. Ay, tuod na, mo ato ko sa ilahang gawlita. Kay doon ako no'y disco karong gabi ispikas Mario, manis ko mi. To ana, simbay atong gihisgutan. Pagpanis ko ang gitubag. Ay pastilan ka ni Morona. Pagminyo na ka, nak. Aron mahimutang ka na. Mapundo ka nagbay. Parihas lang mo sa imong igagaw da, Ay, silita. lagi na, magminyo na unya ko. Kung di ganas unyo siyang gugma diri na ako. Ah, sige nay, ato sa ako sa gawlita ha. Sige na, day. Uyab na ta, ha? Unsa ka tiha? Unsa uyab na ka pa? Dako kay ko gusto niyo. Mga uyab na ta. Sige na ba? Anong sugdan man ta ka? Maumang ka manguyab na ako, ha? Dalita sa day. Di na kinalang digahan pata ka, uy. Ang babae ka butaan din na Mr. Sulpi. Ay, pagkakaraan na ng style ni mo, Pablo. Nakadungog na ko ng istorya, ha? Uy, bago diha. Ay. Gawlita! Na. Gaw! Nanasgawro na ay. Mag-abot Day, day. kinagoon sa oras sa mimanggikan kay manis ko mi karong gabi sa baryo. Day, ay pagdisko, day. Kay, Di ko gusto manguyab. Nain manguyab di mong lain. ayaw kong buti kay di ta uyab ha. Na, doon na may lungon ka buatang di sa mingaw nga daan. Lakaday, busayo lalo. Uy, bakaw ng gabi, day. Kaya doon na lungon nga mga tang. Day, si bako kada Pablo ha ka uy. Lagi. Nga duka na bagay ko anang lungon. Bahala ka. Day, dayo na. Gaw. Dali diri sa taas oy. Og ikaw Pablo, di ka Oh. magkamaong mudika, sibat na. Kay di ko ganahan ang mga lalaki nga di ka mao manguyab. Dailita. Okay. Okay na, may Pablo. Nahigdan na kong PC ang lungon nga tuas pikas na plin. Gitabunan sa una sa saging. Yang pikas to mo ya. Ha, dara na to atong gunitan. Agi nila ron, nilitaw ni Rona. Biraho na tulungan padungong sa agyaran. Aron mahadlok sila. Hindi ka masuloy magabi, aron magdisko. Bitaw. Ako, di ko gusto nga makauyab na sila glain gaway. Kaso na ako na. Ang pagdigan mo kuwang na ko na niya. Pareha na ita. Ang ako, ang pagdigan na ikuha na ko. La! Bay Pablo! Tanawa ng naglakaw sa nahan ng padung din isngit-ngit mo. La! Tawa na! Kanang aggan sa suga sa puste sa nahan. Awa! Sila na ka na si Rona ulita. Timing nila. Kinaadayo sila. Pangandam may uyot ha. Oh, sige, sige. Kitang duha o diha ang magdungan og bira sa pisi. Gagihigtan sa lungon. Dugayan na ako nga wa makadisko ka uy. Hasta ko gawlita, uy. Basta, nag-abot ako ros diskuhan mo. Showdown, jud ko maayo ron. Hasta ko mo showdown sa gikuruin. Lumad na din babag sa tuwang gianan ay! Tabang lungod! Gawro na! Wata ko gawoy! Gawro na! Gaw! Ikaratin sila dahil ng lupa. Pero bay, huwag mo lagi sila musumbalik sa agi. Huwag mo sa padung sa kalsada. Dali bay, pumusod ta ang atong gibuhat ka lungon. Aron di ka masakpan baga kita ng hadlok nila. Gamit iring lungon nga mo igisudban ni Rona diyang namatay siya ganiyot. Hindi na ko sa kalsada! Gawro na! Gawro na! Ika! Silita nga lagi ang sakit ng mata. Nadasmatan sa kinan. Pati lata. Nalata ang lawas. Nalata yan silikin sa kinan. Apat na silita. Patay silita. Anak rata patay. Hindi na nga may tabo! Nalata ang akong lawas! Huwag nabuang ang akong unga na ligsan sa sakyanan! Wala. Yan sa kinan ni nakaliti silita. Misirit. Bihitan ka ng sakyanan nakaliti silita. Hoy! Balik na rin. Balik! Balik, Dili mahimong mamatay ko. Mabalik og sulod og lawas. Kini. Wala. Milihok ang lawas silita nga. Nalata. Nagbuwak ako milihok. Gaw! Gaw! Tabang gaw! Okay ka lang. Ha? Tabang
ikaw magisod kog lakaw. Lalata og nabali ako sa kong katiil. Ug hasag akong una lata. Dito ay na lang ang akong dili na bubarog. Ay! Patay ni bangon! Ayaw! Ayaw pagkaon ako, gaw! Gaw! Ayaw pagbiyahe, oy! Balik, gaw! Gaw! Hila ko gibiyaan. Ako na lang usa. Hala, kalain ba na akong dilaktan, oy? Nagkindang-kindang ko nga naglakaw. Hala, hala, asa ni nipilit sa kong sininadamit sa kutiyan? Kalimutaw! Ay, ako kalimutaw, milugsad sa kong mata nga mipilit sa kong sininadamit sa tiyan. Kani, asa ni nipilit sa kong paa? Asa ni? Utok! Akong utok din nipilis akong paay. Kaluon, ani. Dili na magamit ang akong lawas. Nalata akong lawas. Kalain akong tanawon nga naglakaw. Nagkindang-kindang ko. Di ko ani. Katag yung lungon nga kalit na ipapagsagianan na nakaingon initanan. Dili pa ko gusto mamatay. Dili pa! Hingano mago Kalit man lang kong gibati og tumang kakulba. Agoy, dili ni maayong tilimadon da. Si Lita, padong rabato siya pikas Barrio Arbanesco. Wa ba kay daotan nga hitabo niya si Bako lang. Tia! Tia Balta! Uy, paisa. Siro na maron na nawag sa gawas. Unsa man kay nahitabo? Tia! Tia, si Agaulita! Si Agaulita! Oh, si Lita ko no. Unsa man kay nahitabo sa akong anak? May ganibe, mutambo ko sa bintana. Oh, Rona! Oh, nga nabas Lita, ha? Wag ako! Tiya! Si Gaulita! Okay na yun, nagkanaunsa man lagi si Lita, ha? Si Gaulita! Nalata! Usapay nalata! Ha? Uunsay nalata? Nalingsan sa sakyan na sa kasada! Huwag nalata! Patay na siya! Naglakaw ang nagkinda-kindang! Honsa! Ay, lagi tiya. Uy, nalata ang iyang lawas. Ug ang iyang usad na flat. Nalata sa lagi. Kay gilatayan man siya sa ligid sa sakyanan. Ug nanagad ang mga tawas ako. Kay may bangon mas Gaulita nga nagkindang-kindang nga naglakaw. Kun mao. Buhi siya. Kinahanglan nga mada siya sa ospital. Atuon ko ang akong anak. Atuon ko si Lita. Rosita. Ay, pasti na naligsan na ko Rosita sa kinan. Ay, una lata ang lawas. Asang una lata ko no. Tanabay ko galit na bay. Kinahanglan ka madahan sa hospital bay. Mamatag bas kita. May bangon ko ni silita. Nya, naglakaw-lakaw ko lang ang tuayang mo. Nya, nagkindang-kindang naglakaw. Ako yun nagkaingon din tanan. Ako gisandaan din tanan. Ikaw yun. Karena siya, naghayang tungos poste. Binuo ko nalata yung lawas. Sayang ko. Naplat. Patay na gini siya. Ingon sila, may bangon o bilakaw. Uwa pa lagi. Tungod tigaling ang bilakaw siya may uyot. Kaya di aman din siya nilili maghayag. Layo-layo naman din diskursada. Ano? Patay na ko, Pablo. Ha? Namatay na lang ko nga wag kita magkauyab. Kaya wag man siya ka makadigal si mong gugman ako. Ako yun. Ako yun mamasura rin tanan. Kaya ako siya gihadlok sa lungod. Kita nagbaniho aron kalit lang mo alis sa gianan ang lungod. Oo, ako. Uwa magkikisa, ha? Igor, may kong i-back up ni mo. Imo, magitong manikuhan, maniubra. Pasalo ako ulit. Pasalo ako. Ako'y nagplano gahadlok ko mo sa lungod si Rona. Aron di mo padayon magbandisko. Kalug ka. Amaw kang yung pabluha ka. Naligsan na lang noong kung amawa ka. Si Nanay Malta.
Unsa? Patay na si Lita? Naligsan og nalata? Oo, Nay. Huwag tuwa na, gidaan siya sa gapulinarya. Ginoo ko! Tungod yun na sa inyong kahangol sa disko. Mao na hinuoning nahitabo ni Lita. Ay, nanagan man good minay. Kay dihang naglakaw mi ihapit unta mi maabot sa kalsada. Pero kaling nga doon ilungon nga, mi babag sa agyanan. Mao to nga, nagkatibuha ang mig panagan. Huwag mo na rin akong naibawan na naligsan na si Gablita. Ginoo ko, ay kabata pa yung taon ni Lita nga namatay. Pero nahibuhong po, Nay. Gano man? Ano ba na ako ubuhi siya? Kaya nakita man ako sa nagpadoon ko sa inahimutangan. Ha? Eh, naglakaw siya nga, nagkindang-kindang. Uy, Na, unya pagduol agad na ako niya, lain kasi ang tanawon. Lata ang tibuok niya lawas, ug yung mituay. Ug na flat na sad. Mao tong midagan ko kay nabati man ako siya nga nangay pakitabang. Midagan ko. Pero pagbalik na ako, nga diyan na daghang tao, naghayang na siya nga wa na maglihok. Patay na gyud siya, wa na maglihok. then hiragyot kutob ang iyang kinabuhi. Unya ang sakinan nga nakaligis, mi surrender ba, ha? Wa nay. Mihitan ran ang nakaligis ni Gaulita. Bahis! Gabaan ra siya ini iyang pagtalikod sa salaod nga iyang nahimo kang Lita. Gabaan ra siya! Akong mga pasubo sa kamatayon ni Lita, Malta. Salamat, Padre. Iagyo ko, kay doon na may misultin ako. Ang imong anak na patay na, nga naligsan dito sa kalsada, ibangon o binakaw. Mauna ilahang sulti, Padre. Pero niyaman, patay naman gyud siya. Gusto gyud nga mabuhi pagbalik si Lita. Mo misuway siya og suod sa iyang lawas, nga wala may tsura. Ay, Gusto ka gid Padre Iking. Pandili na mahino. Dili magamit ang akong lawas kay perting ko pa ako. bubuan ko og holy water ang iyang lawas nga naasuod sa lungon. Aron di na gyud musud og balik si Lita. Bisag dili pa na nimo bubuan Padre Iking. Di na gipumuso diha. Patay naman ko. Ginawat ko na ako kamatayon. Tablihan ko na ang lungon. Karon, bubuan ko na kini og holy water. Ganun naman tayo magdawi. Ibog kay ko nimo. Bitaw, Lita. Dako kay gugma ni mo sa Bay Pablo. Mahal na kayo, Kalit. I love you, Lita. Amaw kung yung dakong pabluha ka. Huwag ka pa magkatigas mong gugma. Ikaw pag inagkaingon nga namatay ko. Kalong-kalong ang utok pabluha ka. Kaulita? Kauruna? Ikaw ning niang magkag na sad. Patay ka na sa daig, Kauruna, ha? Patay ka na, gaw? Buhi pa ko, gaw, uy. May gawas lang ko sa kong lawas kay gipagawas ko og pugos nilang lulog-lula pero dilipat ako sila, uy. Huwag ko mo dayon og kuyog nila. May ani ko din is imong haya. Wala ni mo sulti si lulog si lula nga namatay ko. Ay, uy, tuuda. As kalimutan ako sulti nila, uy. Tada sa gawas ko na. Pasagtan sa nato sila nga nabilar sa kong lawas. Doon ako'y pakisultihan nimo nga kita lang ang makadungog. Ay, kay kita raman bitay makadungog. Kay mga kalag, baya ta. Pero sige na, tana. Ato ta sa gawas. Tana, gaw. Unsa? Gusto ka makikita ni San Pedro? Oo, gaw. Kay mahangyo ko niya nga iya kong buhion o usap. No, maglisod tingali si San Pedro hatag si imong hangyo gaw. Uy, kay dili man siya mo Ginoo. Pero suwayan lang na to. Nakatultol man ko kung asa ang agyanan padung sa nimutangan ni San Pedro kay ditultulan man ko nilang lulog-lula. At nagaw na, ato ta ni San Pedro. Basin may ikatabang siya ron magpalik ko nga mapuhis kaliputan. Tanagaw rin na, at tuon ta si San Pedro. Nagsiga pa ang kandila sa mong kinabuhi, Runa. Busa, ayaw pagpunay o gawas sa imong lawas. Ako ganiw ngay maglagot na, huipon ko muna imong kandila at mapaong ang siga o madayunan kag kamatay. Ayaw, taon. Uy, Nyer Pedro. Awan ka bunga-bunga na ko. Ayaw, taon, Nyer. Mabalik pa taon ko sa kong lawas. Ako, Nyer Pedro, maluoy ka. Pasiga, balik ang akong kandila. Di ba ko gusto nga mamatay? Gusto pa ko nga mabuhi. Kay gusto pa ko nga mutilaw og langit. Ay, dili na pwede, Lita. Kay dili lang kinapawong ang siga sa kandila. Kundili, naupos na gyud kini.
Paspas ang siga sa kandila, mao nga naupos na kini. Busa, sige, lingkod ka lang diha, ha? Kay tanawon ko ang libro sa imong kinabuhi, sa imong mga binuhatan ibabaw sa kalibutan. Akong tanawon kung asa mabutang ang imong kalag. Sa purgatorio ba o sa impyerno? Ay, basta man nga, di na ako mabalik ang buhi mabaw sa libutan yun. Ato na lang ko ibutang sa langit niya, Pedroy. Di lagi na pwede. Ang tanan mag-agad sa imong mga binuhatan sa buhi ka pa. O ikaw Rona, hala, Nyar? balik sa kalibutan. Ipan ko ikaw 1 to 10. Di gani ka mudagan palayo, huipon ko imong kandila. 1, 2, 10. Gaw! Tuwata ko, oy! Tuyong ko mo, Gaw! Oy, Lita! Oy, Lita, huwag kay labot, oy! Patay ka na! Oy, balik, oy, Lita! Di gali ka mo balik sud sa tulog adlaw, Lita! Dili ko na basahon ang libro sa imong kinabuhi. Tak-upan ko na kinsa dayon. Maglatagaw na lang unya ang imong kalag sama sa uban nga mga kalag. Unsa? Ingon ana ang nahitabo sa akong kag, kung dili ko mobalik ngadto ni San Pedro sa tulo ka adlaw. Oh, Gaw. Sama sa kag nilang lulog-lula pa. Human sila nadungan og kamatay. Wa man dayon silang pakita ni San Pedro. Mao nga nagsige na lang sila latagaw. Kaya gitakupan naman ni San Pedro ang libro sa ilang kinabuhi. Hala no. Kun mao. Namilit na lang ko ni Nanay Malta sa katapusan ni kayon. Hasta sa di Pablo. Di ko mabaya ko ni Pablo Gaw. Pero ako sa siya ngadlukon sa di pa ko mubiya. Kay nahiupos gid ko niya. Kay siya may nanghadlok ato sa iyang lungon. Mao nga naligsan ko. Nahiupos ko ni Pablo. Unsa? Ay ulagi Malta. Si Rona, mura na sagpatay nga tuas yang kwarto. Wa maginhawa. Uy, mao ba? Na sige, mubiya una ko din hishaya ni Lita. Total na mas Pablo si Unyot nga nagbantay. Mananghid lang ta nila pero dili lang nato sila sultihan na itaburo na. Aron din sila muuban nato pag-atos inyo. Abi baya na kog patay ka na Rona. Maumang gipaanhin ako og dali-dali stiya nimo Malta. Uy, pastilan, ingon day ni Ana ang nahitabo. Nakig-atubang nagyuday mo ni San Pedro. Uti Malta, ni Saring. O si Lita. Tuwa ka rin pa doon sa bahay nilang Pablo kay pangitaon niya ang lungod nga mo inyong gisudlan ako dihang inyo kong naaan nga patay nako o inyo kong gibilaran. Kay mao mo tulungon nang gigamit nga gihadlok namo ni Pablo. Hinungdan nga nanagan mi ug mao nakaingon nga darasmagan sa sakyanan si Lita. Iya sa kunong hadlokon si Pablo, iya kunong baslan. Pero dili niya patyon kay nahigugmam siyang Pablo. Ay, Na, dili niya kiniangan buhaton. Kay basig mahinay ka niya sa Pablo og mamatay pod. Tana sa rin, tana, mamalik, tas amo, tana dayon. Lungon ko lumay, Pablo. Naglakaw, nagpadong din eh. Biluang na, ay. Bibi ko na, bibi. Hayman. Di atod. Ha? Nagkindang-kindang pining nagpaingon din eh. No, ito na. La! Doon na lang ang lungon din sa bahay ni Nang Malta. Dili. Di ada alungon. Ako ka na binuhat ng lungon ba inyo? Isa ka sa bahay ni Malta. Tinagan na nagbilar ng layas ako ba sa bitana? Uy! Bye! Babay! Hindi may hop! Tagal ko! Tagal ko! Ang lungon! Galit kami lang ko sa hangin. Ugala! Bilang buyog siya paingon ako. Hop! Nagkumbang lang siya na may naigos lungon. Binutal sa siya. Ibabaw. Tabang! Ang amaw nga Pablo ay widagan og layat sa bintana. Sundan din ako. Dili ko mo kunong hangtod na maigok sa akong tampalaw Pablo ha ka. Naras Pablo! Masaring ay, di Malta. Na-corner na siya sa lungon. Napasandig na siya sa bungbong sa atong silingan. Ay, pastilan, Ginoo ko. Basin og mahinay ka niya sa Pablo og mamatay. doon siya. Lakang Malta, doon la. Ikaw ragi makabadlong kay inahanan ka. Doon la. Kita lang tulo ang duol. Hindi na ako magkalihay.
Natrap na ko ining bongbong sa bahay sa among silingan. Milutar sa nalugod sa ibabaw. Minuyad. Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Ayaw, Lita, ha? Ayaw, Patras Lita? Pablo! Si Lita ang nasun sa lungon? Day, Lita, ikaw na nasun sa lungon, day? Oy! Kinaglagot ko nimo. Na ikaw ang naghadlok na ako ining lungon. Mao nga, naligsan ko ug namatay ko. Mao nga gusto ta nga tampal lumon aron makabawas pa nimo. Lita, anak. Ay, pasayloan na lang taon si Pablo. Nahigog mamaya siya nimo. Bitaw, gaw. Pasiluan na lang na siya, gaw. Uy, mahal man ka, Pablo ba? Mahal Let- pa sad ako siya ba? Let gigog mata ka, Let. Balta ka. Mga gihandok na ka sa lungon, aron di ka mo padayo ka itong diskuhan. I love you, Lita. I love you too, Pablo. Pero di na ta magkadayon. Kay kahap naman ko. Patay na ko. Umiyak na ko ninyo. Apan mahangyo ko. Gusto ko mugapos ni mo, Pablo. Sa dili pa ko higpit ka mumiyak ni mo. Sige. Bahala nang nakasunod sa lungon. Bugakos ko rin mo, Lita. Pablo! Pablo! Lita. Nagakos kita ang luha. Nagkakos ang tao ang lungon. Salamat nga bisan patay na si Lita, pero nagauyab yun sila. Salamat sa imong ugma, Pablo. Sige, ato na ko. Naimalta, tiya sa ring. Daw na, ato na ko. Adios, adiosanan. Adios, Pablo, mahal ko. Ato na ko. Anak. Anang lungon nga gisudlan sa kalag ni Lita. Nagikin-ikin ginaglakaw palayo ang lungon. Kaigat sa lungon. Malipayon na si Gawlita nga ni Bia. O nga igat kaayo ang iyang pagkindang-kindang palayo. Hala! Ala. Hala! Ang lungon! Uy. Nahagba sa iyo Tumba! lungon. Nahagba! Uy! Nagpasabot lang ka na nga mibiya na gyud ang kahag ni Gawlita. Mibiya na siya sa igat nga lungon. Ang bukan na bata, malipay magulang. Ang bukan na bata, hinanay binangga. Hindi natapos ang akong aso ninyo ni si Manahon nga naguluhan. Igat nga lungon nga sinuati Kuya Jay Badayo tubos direksyon ni Ate Martes Parvalores. Ang atong spinner Kuya Jewel Vince, ang atong soundman Mr. Ricky Bangis.